Pre, burak! Ayaw, sa ko dali. Pre! Pre, dali dire, pre. Da pre ba da pre. Lingkod pre. Ah, pagkalami ah! Kalang kuat ba na dapat kering kita. Ah, Salamat pre. Kalang magpasalamat, no? No? Salamat na pre. Salamat. Oh, hallelujah. Cheers pre. Oh. Aw, pagkalami ah! Oh, pagkalami ah! Ah. Oh. Pre, Oh, salamat pre. Okay, si Bubang ala na. Si Bubang sa Lagupang. Hoy, Ay. Bubang! Kichirichit! Ali bang bang. Nananala man kag baboy. Nangabuang naman siguro yung mga ha? Baka naman din, nagkaklaro ang iro doon ka mo kumataw gamay kayo. Bala ka ara makagawa buwang, gahubog ra bande. Ikaw ba kaya akong gipangutana? Nga ang iro man. Oh, balay ko ba ninyo nga ako man yung gitawag? Dili ba na iro, pre? Oh, sa manila pre. Karabaw ba na? Hoy, Bubang, magadaro ka? Tansa, tansa, tansa. Murag wala naman sa lugar ba? Ha? Ha? Inyo ang mga hunahuna. Pagkabata ka, alam ka, Bubang, ang lugar Manilang gawisan. Ilaw ba na kay para makat kumpleto ang trupa? Inom, inom, inom na lang, inom. Inom. Ay, mangdamay man mo sa inyong mga kabuang nga kainusinti aning tawhanan ninyo, pahinumon ninyo. Lupente ka, manglaki mangganoy ka, Bubang. O, inyo ba din ang balor tidri ang mga inom mo? O, awa, gabaan. Ako, merisin ninyo. Awan yung mga kalaki, wala mo sa lugar. Tidug, tidug ta pre kay. Ay, yung mga naong, oh. Mura naong og mga Halloween. Aray, kapatay, aray. Ah, huy, nananay, ang kalabaw. Bagay. Ako, ay. Bawa pre, oy. Kamo. Kamo. Ay, para. Pag-ubog mo, pag-ubog, pag-ubog. Pag-ubog pa. Ay. Puslam pa. Ayaw ko rin, mas iba-overdose ko. Ay, buwang! Dili man ni buang pre. Ha? Bubang na na pre. Kung may mga buang inyong mga nong kay murag mga tala. Ah. Kansa na imong beer pre. Magsugal sa ta pre. Sabado man karon pre. Magsungyaw ta sa maayong balita. May papara kabalo sila kung sa kamayong Ginoo silang kinabuhi ba. Ora ko ta niya. Sugal ta pre. Pila ni pre, papi. Oh, sige sige pre. Magatakta. Oh, dagta sige pre. Karo sa karon. Karon na pre. Karon dayon. Oh, karon na yon. Alin na dire dito na diya. Asa ba ta magata? Dire na dire ba to? Adi, adi, Oh, dire. Ah, sige. Sige pre. Oh, pila ba ipatad nimo pre? Magkano, eh, pagkano na automatic? Ay, ay, oh, pre, kay hari raw dato pre. Oh, kada pre, hari na pre. Huy, giharian ko pre. Uy, nami nagsugal niya. Nag-inom pag yun, dubli lang sala. Tara, to nato kay sigula pa na kaila sa Ginoo. Oh, tara tara. Ato nang singaw sa mayong balita. Giharian ko pre. Ay. Kinsa may gusto mo ato sa gingarian? Uy, Ako pastor. Ah, giharian. Ah, pastor. Uy, pagkalamya! Kalabi agad pre. Ay. Mga igsoon, mali ka na inyong ginahimo. Ha? Pre, Asa ba pre? igsuon ni mo? Dili pre, oy. Igsoon ba sa ninyo? Dili ka na ang among pasabot. Kung nakaila mo sa Ginoo, manag-igsoon kita sa pagtuo. Pre, nakaila ko raw sa Ginoo nga. Oy, nakaila pa sa Ginoo. Ginoo nga niya pangalan, no? So manag-igsoon kita sa pagtuo. Adi, lagi. Isabi mo ba ba? Papa nako, Ah, ang Ginoo ah, Ginoo. mao ang atong amahan. Ah, oo. Tama. Tama ba, pre? Tama siguro pre. Mga igsoon, mali ka na inyong ginabuhat. Gagmay man o dagko na mga butang, pasalamat na nato ang Ginoo. Thank you, Lord. Igsoon, mali man na inyong ginabuhat. Unsay tama niya. Tigay mo ng Biblia diri mga igsoon. Oy, libro ba na? Di ba na Bible ayaw, may ilara pastor. Libro gani na Biblia. Aw, sige, tama. Nagingon diri mga igsoon. Ang pagpahubog dili makasala. Apan kung masubraan mo, makasala na na. Aw, Sige na pre. kulang na. Kulang. Kulang mo kulang. Kulang pa man ni pastor. Kulang man. Wala. Ubog ka, pre. Marami pong langamay. Hali po nga. Kulat de. Kulat. Wala man eh. Kulang. Inom sa. Ay naman lang to. Ah, dili niya na, dili na na. Pastor. Tagay lang mo yung pastor kay kulang kulang pa ni pastor. Ah, di ko.